tadi guys. Hi guys, matungkad nitong tanan guys. Welcome back again sa mong channel. So guys, today is na nangitag baboy. Kaya mong baboy, ama naman ng area. Kaya mapalit mi og. Baktin na po, dahil na pong baktin. Naman na rin nangita. So ilang kuha, 230. Hanggang mahanda na rin 250. Kaya na naman mga 30 kapin ko no. So 230 ang ilang kuha. So tanaw na ito ron guys. Pila na ni kakilo. Ang nagbunot pag-uwan. Kalit mo lang magbunot dari guwan. Uy. Ganyan, ang inita ka man, bundak na padakuan. Tarurok ko guys, amping tangtanan. Bunot makuha na ah. Natatad guys, umuhunang ni. Kaya timbangan nas maripusa. Tapos gang kulungan. Naganagog sikwa oh. Deseros tolip, so ay nagsan sikwa to. Ganahan makadana rin, nalambitin na ng mga gulay. Tapos ako maripusa guys. Sa lilias maripusa. Tilan. Dara may isa ako. Nas maripusa. Ligzak na. Yan na. Apa ini dah kawan? Tanga naman. Tanga. Kawan sari. Masama ta. Ilan na ka nagkakilo? Satu orang oh. Basta kay sobrang 30 na dyan. Balaman. Wala, luwi laman. Maripusa. Danar laman. Danar laman. Aran ko na. Adik dito ra isod. Pila ka ni kakilo? Charing. 30. Wala guys, sila nang gikuhas maripusa. Stilan. Bye maripusa. Uy, naman taglain. Wala man. Wala. Wala guys. Uuy. Wala. Wala kilo. Adaw yung dak. Adaw yung dak. Ay! Uzang mariposa. Uy. Paralisod yung taon sila. Abot ka na mga 30? Pero di abot 40. Mga 30 na. Uy, so kuha na buhi eh. Ang buhi. Wala ka ni kakilo. Banganan sa karon di makabuhi. Mas buhong ni sila gukudan di makabuhi. Lahan na ba na kakilo? Mga anas mariposa. Gihit ka na guys. Okay, timbangan na si Zara. Timbangan nilang ida. Dari talikod ang timbangan. Dari talikod. Wala man ipasawi. Nagnapasawa na. Napasawi na. Wala napasawi? Labaw. Hindi, pila ka kilo. Mau dyan yung estimate. Eh? Lagi pa. Ano pa? Anak. Iputuput man. 40 kapin. Pila? 40 kulos. Ingon lagi bitaw. 40 naman. 40 lagi. 42. Uy, buy. 40 kapin. 41. 41. Gamay tanawan bro. Gamay ito. Mang ka, balik dyan si Mariposa. Ato mo ito ipalit og laing baktin. 41 kilos. Sabi ko naras mga 30 kapin. Na naghalin. Ihap na, ihap. Pila pa? Tara guys, ang nipalit ni Mariposa. Anas mariposa guys. Bye-bye mariposa. Luja, uy. Nagdilaman kayo saan nga. Pulihan na lang ka na magduha. Ito na guys. Si mariposa nahalin na. 41 kilos. Kaya mo palit matagduha ka buok. Palit man migduha ka buok guys. Ngita migduha ka buok baktin. Kaya puling mariposa. Hilak mas kim-kim. Ibalik sa. Na guys, mapay paghilang ni Kim Kim. Gikuha ka mang baboy. Balik na magdikdik doy.
Palit lang tayo lain. Palit na miglain, guys. 2. 2. Pa, mo pa paghilom guys. Kay grabing swagit, pastilan kay gidaan na mas maripos sa sakay na mas. Kung sakdan na nila, sagdug sako. Shoot. Kuan man nagkilo, 230, 250 to among kuan sa kaning lapas naman si janing abot naman si sa 41 kilos. Kung may nagdahong abot og 40 kapin. Kaya gamang kuan na to abi ng mga 35 nga na 38. So nag-abot si og 41 guys. Sa 230. Banjo na lang Gabriel og gikuan na lang mag 40. Kay isa ra pag classmate ning palit. Ana, ni-smile na guys diya. So tada guys, gisirado na lamang 40 kay classmate ra mong pang Gabriel agning palit kay litsonon ko nas birthday sang anak. Haram na siguro doon. Tuay lagi lakaw ka ridyo. Kigo bijaan mo lang ko. Haram ba pintukan? Gibijaan ko na sa tatay. Pastilan ning mga classmate di tatay guys. Classmate di tatay guys. Ikaw, may gagawin po ni mga udyaan na po na dari na. Sige lang magka pitak-pitak ng mata. Mingaw na dari kulungan ni Mariposa guys. Yeah. Mingaw lang ni Mariposa, pastilan. Wala na, naay na guys, kaya wala sabaan. Wala mga dugtuwa. Daris Mariposa, wala Mariposa guys. Wala na, baligja na. Taw mangita mig baktin guys, karong mga sunod adlaw, mangita mig na baligjan baktin kay may ipuli dadto butang. O kakuan mig mga duha or bukog kakuha sa planong Papa Gabriel basta kay mo palit mig baktin kay mga butang dadto. Puhon kay arang hilak ni Kim Kim ganina pagkuhas baboy kay amang pang-iwi. Hadlek sa rutos Kim Kim guys, ko kay na gao bato sa na lisang pagtingig sa baboy. Pastilan para mang-iwik ni Mariposa. Pagkuha ganina na ito sa kulungan. Uy laman. Yung masisangan ako ng baligja sa Mariposa. Suko dahil siya guys. Kaya nga nagbaligja na mo. Nagbaligja kayo ni mapalit lagi may glain. Nasama kay bawar mo guys. Huwag na namin mapalit buhon. Kanding. Kanding! Kay bawar mo guys. Huwag na namin mapalit baktin buhon. Kamang ipuli na ito butangan na ito. May ipulig butang na ito sa kulungan. Makita na ng kulungan nga di alam mo may kulungan. Agsiyo. Wah, dalas video. Oh, pastilan yung udyaan. Ay mong gitanaw. Dana guys, ang mga flowers. Yeah. Akan. Ay, nindot. Pero may kulungan, may Nindot kulungan na guys. Mga buwak, taunganan, kapoy igat nga buwak katong nag buwak og color violet. Na. Kanin mahalo na Tapos mga bila buwaka. gulay nga nangurong babit, dami daghang sikwa dagi pupo na ganiha guys. Ito na ma Wala Kung palit sa takot ato. ipalit ni Mariposa mo pinanguha dari sikwa. At least katilaw pa sila sa panggulay guys. Ganahan ang sukwa sig sugba. Nami bitan sikwa yo no. Kanang isugba. Ang humot kadyo guys, isugba. Bisag na. Ganahan ko no ang gudyan ang sikwa. Masig na dari panguha. Hupo. Na. Hawa na deh hurot. Tuwa da. Gila man gitilok kanina ag sikwa na to guys. Na naglumbay na dari ka mga buwak guys dia. Diha to. Flowers. Patkabo. Dapat dari ka mga taong. Dapat dato ka mga ubang buwak, katong pamutang, ito pa dato ka mga karnaba. Mga buwa ka mo na yung mamahalo ni. Mahalo ni si Zay, no? Mahalo na. Okay, guys. Mahalo ng buwa ka. Hindot, dahil mga collection. Oh, agabano kan ha ma-arrange to dato guys to. At least na ko buwak na po garden. Dato po ang putong gardinan dato. Managi tisok awgi. Wala naman rin guys, gibugwad na nagsugod ya. Kay arong lagi mga tamna na pagod ka to maghinluan ba diya. Johanin mo pamampitan. Tagdi kay gibugwad na daan, kay sa mga gibugwad daan aga mga gardinan, kay madyo nang ready na. At least na may bunga aga mang sili diya. Dani bunga guys diya, mang sili. Dani bunga na naka napupuan naman ni namo diya sa tong adlaw kay diya na may isang dakong bunga, ato pag isa to na pibunga diya. Duha na mo guni, daghan na mo guni bunga diya. Sa isa ka punuan guys na bunga do ka buok. Ya piki na. Dapod piki na. Ada pa lagi isa piki na at least nakapanakot na mi. Yes no. Bahalag kalamukat tang bay dar sulujo basta kay mga nagkalamukat garden man di man sagbot gulay man ya. Dagnas na laman nagamang pipino, di dinuno na guys. Kadaghan man nang rumbabit dari kay mga gulay man na. Di man na sagbot.
Dari man na ning atamnan og pipino kasi amo panggi. Amo sa lagi papahuway ka rejo. May lami ng jutang sigihan na bitaw og tanom kay muniwang man si Ja. Muniwang man si Jag samot. Mga papawadon sa nato si Jana. Aron mo adyo na pud na ag atong mga gulay puhon. Yes no. At least naglibot ag atong gulay char. Libot mo kay tinanom. Taong ra day guys Mang taong tagsarag bunga. May pamupo mapapagabril kay isang gisugba di Ay mang taong among mga flowers. Yara. Taonganan, kabuwakan. Ni buwakan ni arang mahalo na yung buwakan eh. Mahalan niyo ano? Wala kasi targa na si Yoyo. Mahalo no tanong buwakan to. May dagka na. Tara ma'am, ato ning padaghanan puhon. Basta managhandal na si Ja. Tara nang padaghanan na. Mga to guys, mangita pa migbaktin, mga sunod adlaw, madulaman dali makapagni. Duha ka buok. Para mo. Bilay abten na ni sa kwarta, Ganutot ba? Tatay? Oh. Lagi gilakaw nila. Naman daring hangudaan. Amo uli lagi to. Amo uli lisod pagkasa mo uli naman isang bahay na sa bus. So guys, mo to aghalin ni Marpusa guys ning abot og 9 kapin. So ngita big baktin. Kay baktin na rin mahal man nagbaktin, tag 3 man, 3,000. So, 3,000 naman si Aaron. 3,000 lagi baktin. Ang bakteron 3,000 na dyan. Mo lagi. So 3,000 nagbaktin na rin guys. So ngita mi dari 3,000 na. kuan baktin kana kung lami nga klase. Baktin ron. Kasi maripusa guys ang mga tungituan duha ka buwan. Hybrid. Wa man to ka buwan namang tinuwa. Ning timbang man og 41 kilos. Oh, katong timbangan ni ha. 41 kilos sa duha to ka buwan namang Ang tuwa. yung estimate 30 kapin. 40 ang estimate mga 38. Aning 40 41 guys, 41 kilos mo to. Classmate ra man pang Gabriel ang palit mo tong gisirado na lamang 40. Kay birthday mo pa sang anak. Classmate ni Gabriel sa pakapin na lang. kinuan na lang pag kaila naman pud sumotong gi 40 na raman sirado. Yes no. Maro to guys, agamang adlaw nga nahalin agamang nahalin si Marpusa. So 40 di hanggang Abot si Jaog. Nuibi kapin. Kaya gi-fix dito nga 41. 9,400 plus. Unsa kay gi kuan man mo to nga 4-1 na raman. So mga to guys, basta magkugi lagi tagtuwa, na magkugi lagi patagkuan. Dako si kapitalin mo baboy. Mo lagi. Waran pa na mabalansiya guys, so pila na may ang mga nagasto sa kanang tuwa basta kaya ga matuwaan si Ja, mabusog si Ja, mo na to. Tuwa may. So at least ning dako ning tubo si Ja. Yes no. Mana to, bali na hug mo to sa arkansiya, sa kadto. Mura dig arkansiya. Arkansiya na raman, malagi na wala di na nato balansiya nagatang kahag, basta ning tubo si Ja. Napay tubo, madijot na siguro ginansya na to mga kuan siguro pud guys, mga libo kapin at least na Yes no. So mura to guys. Yung tubo na yung taon. Kinsa maron ang guys to re. Hindi. So mura to guys, basta magkugitan na dyan tayo kinugihan. Kana mo tambag man na sila. Tambag mo So ganun. mara to guys, mara na yung video rong adlaw. Salamat sa inyong pagbana mo. So kim lagi taon ang kuha na sa kaya nga nung amang ibaligdas Maripusa. So nang ipasabot siyang palit migduha, nalipay si Jang ang palit kun migduha ka dikdik pastilan. So mara na yung video rong adlaw guys, sa amping mo tanan. Sa smell pud na ang mo palit kag dik-dik. Oh lagi. 3,000 3,000 agbuok guys. So size pud. 3,000. O tanaw ni maghana-hana pa mi lagi sa Gabriel og kuan mamigduhog hanin ni basta makay bawro mo puhon guys. O maura na yung video rong andaw guys. O kung magkita-kits na pud ta sa mga another videos guys. Adjaw. See you tomorrow guys sa mga another videos. Bye-bye.